Sa kalayo sa atong biyahe, halipay gid ta kay naabot naman ta diri sa bukid. Ada ba di? Diag tag farm. Kunya kay nangita man si Mrs. iyang isda daw nga pinalit sus sa dihang wala man day nakadala di ay kay nalimtan man day didto sa palengke. Anak ko daghan matatag masud-an diri so mangita sa tag mga resources diri. Galami lang gid ani sa tag bukid kay daghan kay tag makita diri nga mga pansud-an. Nya libre pa gyud diri ang tubig. Unlimited ang tubig diri. Kay gikan magini siya sa tuburan. Unya yan ana man akong anak na magihaw tag manok. Ako na lang din yung ipakurok-kurok ang manok, ipakaunan sa akong mais niya, kitakop din na lang nako kay magihaw man mig manok, kay wala man mig kadala og sudan. Ang kalami lang gyud ang bukid, kay kung kugihan lang gyud ka, makakaon gyud kag bisayang manok. Kay mao man gina nga to ang pinapangarap nga katong napata sa barko, kay mukaon tag nitib nga manok. Awamo na lang ning gihimol bulan niya, nanguha na lang pud dayon kog tanglad. Ug diri pud sa bukid og nakay mga tanom, mao kanang mga lamasers nimo diha. Asama ng mga kapayas, diha na lang ka, sungkit na lang ka diha, matik dayon na, kuha na lang kag duha ka buke. Okay na na kayo siya sa tinulang manok. Kanya kuha na lang pud dayon ka og kanang daon sa sili. Mao kina siya the best diha kay mayo mo po niya akong misis kay supportive man po niyo akong nanay kay mo-appeal daw mo vlog para masikat pa daw sila nya wala ko nagdugay kay nagtadtad na ko diri sa sulod nya kay pinupinuhon man ni slice nya may pod si misis okay nagkuha pod siya og kwan guys sabaw kay ulan sana nagkalpat pod ana kay kuton man siya kinanglan pod siya mahigop og sabaw ana human akong tadtad ani nya ako na lang pod ning pang slice ning mga lamas kumplituhon na ito lamasers ni para medyo lami po datong sabaw di man ginamawala nang natitanglad kay tinula man ng atong gikluto kay sig ulan-ulan man ang panahon karon paguman ako na po ning gitangkuan ang kaning bawang gibutang ni Mrs. ang kapayas kay panita na daw kay para magsugod ni migluto plaster po na ang akong asawa diha kay para makita pa daw siya sa video kay basig ingon daw daghan daw tag makauyab kay vlogger na sabi ha ako naman ning slice niya ako na lang ding gihugasan ang kuan ang kaning manok kay labhan man gyud nato ni kay para medyo lami siya kinahanglan labhan sa nato ni nga banlawan pa gyud nato ni siyag tubig paliguan pa gyud nato nig tubig kay naman ni mga langsa pati ni kapayas di gini siya mawala ato gini siya butangan yun nato ni siya hugasan ang mga sili ug mga pati ng mga iyahang kanang kalamunggay nya naghaling na dayon ko diri kay naman ta di sa bukid unlimited gasol man ta diri gasolpot ang aso nya kay ulan man to nya ako na lang ning gihupyop gitak-ang nako nya butang nako ning mantika nya gigasan nako ning mga lamasers diri pila ray paglutoan ng basic man kay pagluto ng tinula nya silip ko sa gawas gamang gyud ni undang ang ulan kay lami kay unta ipwesto didto kay barag ang atong dating ani kay countryside unta ni ako na lang dayon ning gihulog ning manok kay para maluto ni magisa nya ang teknika niya sa pagisa kay kinahanglan man nimo siya nga butangan nimo og asin nya pagbutang nimo og mga asin ana ang mga tanan nga mga ricado imo na ipamutang diha nya bago ka magbutang kag sabaw imo sa ginang pagakson ng mga lamasers diha mga asin mga paminta sugnuran dayon nimo ni at lami kay ni bade nya takluban nimo gisa-gisa sa sus kusog kay musiga ning kuan nya kay nagulan man kay akon mang butang kag sabaw mao lang ning kalami diri sa bukid kay unlimited man gyud tag mga tubig nya wa pa kitay bayad sa tubig dire kay gikan man gini sa flowing dito sa taas ko na nang gipagakos ng mga lamasers diha para lami kayo igisa nya sugnuran dayon para dali kayo musirit ng kalayo diha sa lami na kayo nya ako dayon nang gibutangan ko kay marag ganihan naman tong gigisa so ako na lang nang ibutang ng kapayas idunod ana man si Mrs. nga kinanglan ipagakos po daw ng lamasers diya sa kapayas kay ulan man nagdula-dula ani sila og game samtang nagluto ulat sa tong luto ang lola og katong games ambot sa tunga games ingon ko ayo hamtang nagbutang ko da si Mrs. Pod kay iya na lang po din ang gigisa kay ingon siya nga ako na lang luto ingon ko sige extra na lang kadiya kay para ma-appeal pod ka og kita ka sa akong ingon siya magdakop tag isa ka manok
Sus pagdakop niya kay di naman diya siya kadakop. Ay ko tama na niya, sabuan na lang nato dayon ni para madali na tag higop og sabaw. Anangita pa ko diri sa gawas ug unsa masagol. Wa naman daw nga siya kayo nagbutangi kay butang pa ni mo glide dili na tinulan ni lagpang na na. Sus pagbalik niya okay nagbukal-bukal naman ning kuha na ni habit ay gini siya maluto. Awa ko na lang dayon ni final og timpla. Sus kay marag magtulo naman ako pagtiyaw na ko. Ay. Awana ko apoy di na niibutang ning mga gulayers dira kaning atong mga daon sili o kanang kalamunggay. Dira ibutang lang gyud na siya dira nya. One bukalers lang dayon na dili na nato na palaton kay gatong palaton malain naman gyud ang sabaw. Aw gihaon na nya kinang ana ko kay misis nga kinahanglan mga unta kanang overload jud kay talagsa ra man ta makakaon og Bisaya kay naman ta permi sa barko. Wala na nga di na siya palang pason. Pila ka minuto na haluto ni misis siguro para inon nga sweet food ta. Hadlaan kung kalami man gyud makaon dito sa gawas kay nature man gyud atong dating sa kaon na to kay ningon man to kong anak nga I love the nature. Dili na lang po ko sa gawas kay lami magyud kining ambience dire. Di na palang pason ng kapayas. Kanapong saon sili. Ilamoy na. Butangan pa gyud isa. Ilamoy gyapon na kay lami man gyud ang mga gulay kay sustansya man ta. Kinanglan man tag bitamina sa tong lawas. Higupan dayog sabaw kay tulo-tulo pang taligsik kay para mawala ang katugnaw. Lami na kayo. Bitaw no, nganong kaning native nga manok bisan asa man ta moadto ug muli ta diri sa tuwa pangitao man gyud nato ning native manok kay lami magini kay sabaw. Busog naman ta diri ligid-ligid na lang tani nyagip kini sa manok impas yung kaon niya. Pero kinundang nang ulan diri na lang may silalom sa kahoy pod. Lami gyud diri magtambay-tambay nya maritis na lang pod dayon mi diri.